The Rock News! Nagpagawa sa bagong Executive Order Number 62A Series of 2020 ang lokal nga panggamhanan sa Dakbayan sa Bislig in order adapting the new travel metrics of Bislig City as recommended by the local interagency task force. Matod pa ni IMT Commander Paul Bobot Vicencio nga daaduna jud dako ang kabag-uhan ang travel metrics kaniadto ikumpara karon. Actually, ang travel metrics before is medyo higpit pa to siya. Ang karon nga travel metrics is very luag na gyud siya nga to the point nga dili na lisod i-comply sa atong katawhan. And even pag mogawas kag Bislig, wala na ipangayoon nga rapid test, travel authority lang, medical pass lang ang pangayoon para lang pod magamit nimo para basin pag adto nimo sa laing lugar pangayoan ka na kay ma-present po dito. Dili na ingon nga gi-require lang nato dinhi pero for your kuan pod na siya advantage kay basig maabot ka sa laing lugar pangayoan ka dito. So, and within Surigao del Sur gani nga traveler di na mangayo og di na i-require og rapid test within Surigao del Sur. Sir, ang pangayoon na lang kanang gikan ka sa high risk areas. Like for example, Davao, Butuan, high risk areas, Cebu, Manila, pangayoan ka o rapid test, pero ang within Surigao del Sur, dili na. Ang kaning mga apor, i-consider man silang kinahanglanon gyud ang ilang travel, giluagan na pod nato, apan presentation lang sa ID, travel order. So wala na gani sila gi-require o rapid pod. Mm-hmm. Pero nasa kwan sila na yung mga home quarantine lang nga gi-allow o gi-require sila ha. Then after 7 days sa travel, mag-rapid test sila para lang ma-check kung wala pa sila yung virus nga nakuha. So actually for their own safety pa rin ang concern sa gobyerno. Samtang giklaro usab ni IMT Commander Paul Bobot Vicencio nga kung ugani mo gawas man sa Bislig City, dili na kinikinahanglan og rapid test kundi dili travel authority pass og medical pass na lang. For The Rock News on Current Affairs, kini si Kevin Dutarot reporting. Gahiay! The Rock Radio News and Information.